Okay, salamat kayo. Dinayutak na nga makahimong usab kita sa pagpamalandong sa mga pulong sa Dios nining orasa. Sa makatuon ta niini rugyan ta diya sa Ginoo. Ama namo nga langit nun, salamat kay Dios sa imong pagkamayo. Adin Ginoo, bisan pa karon nga malandong kami sa imong mga pulong. Takos ka Ginoo nga among gitugyanan niini. Tungod kay Ginoo, sayod man kami nga kini walay kahimuan kung o Dios di ka panglihok, di ka magagiya dinhi sa among tagsa-tagsa ka mga salabutan. O mangining Ginoo, rugyan kami sa imong pagkagamahanan nga ikaw panglihok niini. Bisan pa nitong mga katawhan, dinhi Dios mapaabtan niini mga pulong. Salamat kay Ginoo sa imong pagkabuhaton sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. So, mao ni gala igsoon atong pagtuon karon anita sa kining sigutan nato hitungod ni ining mo lagi kining pagtawag o calling. So, matud pa diri sa libro sa Mateo 11 bersikulo 28, umari kanako kamong tanan nga nabudlayan o nabugatan o papawlayon ko kamo. Muna gisulti ni Ginoong Jesucristo dinhi sa Biblia higala igsoon. So matud pa niya, umari kanako kamong tanan. So tanan gyud kadtong mga nagkinahanglan sa Ginoo, no? Pero mo lagi subo pamrundongon tungod kay sa atong panahon karon na ampoy daghan mudool kuno sa Ginoo, mudool man gala igsoon kung mao lagi napos kapitos. Pero gala igsoon di ginamoy gisultis pala ang sulatan, no? Sa panahon nga magkinahanglan ta moray atong idool. So dili gid maayo tungod kay daghan karon sa atong katawan sangpit mga Diyos ko panahon sa panginahanglan, pero mao lagi inikahuman mao lagi disko na pud. So di gyud tayo na igala igsoon, no? Tungod kay di man na maibot pasabot gyud is bala ang kasulatan nga ang Dios ato lang sana yagaan kay daghan sa atong makita karon ni kalibutan. Grabe gini uban pagyaga-yaga gyud Ginoo, no? Mudo lang og mao lagi ay gusto nila nga kabuton, no? So di ginamay isultis pala ang kasulatan, no? Ari gud ta diri sa unahan ingon diri sa libro sa 1 Korinto 1 bersikulo 9 matata diri ang Dios kasaligan ato pa ni Apostol Pablo og pinaagi kaniya kamo gipanagtawag ngadto sa pakigambitay. Mo ni giingon diri sa balaang kasulatan. So naay tumong kauban sa iyang anak nga si Jesucristo nga atong Ginoo. So unsa may pakigambitay? Pakigambitay sa atong Ginoo. Di kay daghang kayong mga bersikulo sa Biblia ato lapong ang tamakan. Wa tay pagtahod diha sa mao lagi katong gisulti diri sa balaang kasulatan. So dili gid na igala igsoon, no? Tungod kay ang gisulti diri ang Dios rabajud ingon pa ni Apostol Pablo kasaligan, no? O pinagin niini kaniya kamo gipanagtawag ngadto sa pakigambitay kauban sa iyang anak nga si Jesucristo nga atong Ginoo. Mo kanay gitudlo diri sa balaang sulatan. Pakigambitay unsa may pakigambitay, no? So klaro mo kay nagisulti sa Biblia nga kini giingon diri nga pakigambitay pakigirelasyon igala dili kay yaga-yagaan mo na to ning Ginoo. So mao ginay tumong diri sulti diri sa balaang sulatan. Diri si kadong Timoteo 1 bersikulo 8. Tanaw na to sige sulti diri 1:8. Busa mao lagi. Kung diri busa ayaw ikaulaw ang pagpanghimatuod alang sa atong Ginoo. Ako di ko maulaw mo sulti ning gisulti sa balaang sulatan tungod kay is biblical atong pangusgan ni sa gisulti diri sa Biblia, no? Ingon diri
busa ayaw kaulaw ang pagmanutuod alang sa atong Ginoo o alang kanako. Matod pa ni Apostol Pablo kay siya nakasinati po diini, no? O ingon diri og ang binilanggo. Mo lagi na ingon kanako iyang binilanggo hinunoa pakig-ambit sa mga pag-antos uban kanako alang sa maayong balita pinaagi sa gahom sa Dios. So kining panudlo ni Apostol Pablo, pangsulti ni Apostol Pablo diri sa Balaang Sulatan, mao lagi. Gisulti niya nga importante kining mao lagi. Makig-ambit ha unsay gipanudlo diri sa Biblia. Dili kay mao lagi. Sayon na pong lubagon ining daghan karon. Ang kasagaran kon sa mga tao di naman partikularmente ining gipanudlo diri sa ang kasulatan ko. Mao ning daghan po kayo mga tao karon nga wa pod magpakasabot ining buot pasabot diri sa ang kasulatan. No? So pero mao lagi di mapuntanan kay naamo poy mao lagi wa kami diri wa gyud may pakaulaw sa pagsulti ug unsay ipangtudlo diri sa ang kasulatan. Versikulo 9 ingon diri nga nagluwas kanato. Sa man wa pa nagluwas. Amo man aron sa atong panahon. Daghan nagwali karon wa pagi ko rin kasinati kaluwasan ay laha po to. Pero sa Bible ato man pangbasa na nagluwas kay ingon diri nga nagluwas kanato apel si Apostol Pablo. O nagtawag kanato sa pagtawag ngadto sa kabalaan o tanawa kumpleto gyud dili kay wa pay nangaluwas o wa papoy nabalaan dili man may gitudlo sa Bible matod pa gani niya diri o dili tungod sa mga lagi di tungod sa atong mga binuhatan kundi tungod sa iyang kaugalingon katuyon o maon tuyo gyud sa Ginoo na dili kay sa atong kaugalingon plano sa punin mo uban magbangag mo kaugalingon niyang plano no? Og sa grasya nga iyang gihatag kanato diha kang Kristo Jesus sa wala pa ang mga kapanahonan nga walay kinutuban. Wa pagod before the foundation of the world naan ay ingon ani lagi nga plano lagi sa Ginoo sa karon sa atong panahon di man mo to aning predestination mao po na di po matuhog nila ning unsa na ibut pasabot dinis Biblia higala og igsoon no so wala pa ang mga kapanahonan nga walay kinutuban mao na gitudlo gyud ni Apostol Pablo diri sa ang sulatan no diri sa 9 ingon diri nagluwas kanato mao lagi to og nagtawag sa pagtawag ang doble gyud ngadto sa kabalaan lagi. Ingon pa niya dili tungod sa atong mga binuhatan kundi tungod sa iyang kaugalingon katuyuan. Iyang kaugalingon katuyuan. Nagitudlo gyud diri sa ang kasulatan. Og sa grasya nga iyang gihatag kanato diha kang Kristo Jesus sa wala pa ang sa wala pa ang mga kapanahonan nga walay ang kinutuban. Mao kanay gitudlo gyud diri sa balaang kasulatan, no? Karon sa atong panahon lagi daghan po kayo karon magpasalaag po daghan mga tao mao ni hinungdan karon daghan po mga tao wa pod kibalo unsay gitudlo pod sa pulong Ginoo, no? So mo ni gingon diri nga naman wa pod siguro klamdagi. Isulti ni Apostol Pablo diri Episo 1 bersikulo 18 na magalamdag sa mga mata sa iyang mga kasing-kasing aron lagi ingon diri aron inyong masayran kung unsa ang kalauman diha sa iyang pagtawag kaninyo. Mao giingon diri ni Apostol Pablo dinhi sa balaang kasulatan. Ingon diri kung unsa ang mga bahandi sa iyang himayaong panulundon diha sa mga balaan. Balik ini palaan lagi gala og suot sa umanay sa panahon ron
Daghan man kayo nagtuo, wa pa nagaluwas. Wa daw kuno inabalaan. Oh. Ila ina kung pundok gid ini kamatay na. Usa pa gid kasinati og kalawasan. Oh. De gid mo to kung sige sulti diri sa balaan kasulatan, no? So ano man kaingon man kadi mo to pastor, kay kasukwahe man gyud. Oh. Gani na gyud nakita nako diri sa cellphone lagi, no? Ato pa niya kami daghan og bisyo. Oh. Nga naman tungod kay napa may prawil. Ikudili man mo gisulti sa Biblia. Oh. Nay prawil ulipon ka sa pagkasala, libre gusto ka. Ay higala igsuon di kinamao ay pagtuong insakto. Ano man? Kay sa mga anak sa Ginoo gisulti na diri naluwas na magani. Nabalaan man gani. O nya. Nabay balaan nga naghitak na sa kasalanan. Ay di man mao na itudlo sa Bible. Di na mo itudlo sa Biblia ba? Oh, kini atong pangbasa karon. Naghisgot ni ngadtos pagkabalaan, no? No, unsay giingon diri? 3 bersikulo 14. Mato pa ni Apostol Pablo, ako nagapadayon paingon sa dauganan ngadto sa ganti nga mao ang langit ng pagtawag kanato sa Dios diha kang Kristo Jesus. Ganon ang ingon man siya diri nga ako nagapadayon paingon sa dauganan. Ano man? Tungod kay nagtuo to si Apostol Pablo nga ang kamatayon mao gyud ang pagdaog. Oh. Daghang pud mo kutlo ang bersikulo karon pamutang pa dito sa menterios mga lubong. Pero akasabot. Sa gisulti dito. Pilipos 1:21. Oh, sa gisulti. Mato pa ni Apostol Pablo, kay alang kanako ang pagkinabuhi mao si Kristo apan ang kamatayon mao ang pagdaog. Wa pun masabti sa uban kay sila ang pagsabot sa uban ang tao mo'y nakinabuhi dili man. Mato pa ni Pastor Pablo, ang pagkinabuhi mao si Kristo. Si Kristo mo nagkinabuhi nimo kay daghang bersikulo nga pahinomdom nga ang Dios ni agi di uban nimo. O daghang kay di nalano to sigutan kay di man mo itong hisgutanan karon, no? Ni amatas pagtawag, no? O nay gisulti gyud diri sa bulaang sulatan mo na siya mingon siya nga ako nagapadayon paingon sa dauganan. Ano man tungod kay nagsalig siya nga kanang iyang pagpangumudlay kadaugan yun. O, kay mo man ay gisulti diri. Ngadto sa ganti nga mao ang langitong pagtawag kanato sa Dios diha kang Kristo Jesus. So, sa may ganti. Kaluwasan? Mao man ay interpretasyon doon sa uban nga ang ganti kuno kaluwasan dili na purong-purong na ihatag unya damlag dito ni Kristo. Dito sa mao lagi gingharian. Dili na kay salvation is by grace. Gasa, dili na ganti. Oh. Antong pareha ni Apostol Pablo naguna-una nga siya kadawat gyud siya ng purong-purong. O mao na isulti diri sa Biblia. Sa punang uban nga kaluwasan ganti. Wala man Bible ng ganti. Klaro man ang isulti sa Biblia. Kaya ang bayad sala, Roma 6:23, kaya ang bayad sala mo ang kamatayon. Oh. Apan ang walay bayad nga gasa gikan sa Dios mo ang kinabuhing dayon. Diha kang Ginoong Kristo nga atong Ginoo. Unsa to? Kay ang bayad sala mo ang kamatayon. Nya sa igsumpay. Mao lagi na. Ang kinabuhing dayon salvation is gasa. Oh. Kit ba? O mao na. Dili kay ganti. Ganti hatag na itong mga katawhan na nagmadaogon yun is purong-purong. Muna klaro itudlo yun sa bulaang sulatan igala ikso. Langit ng pagtawag ka na to sa Diyos diya kang lagi Kristo Jesus muna igisulti diri ni Apostol Pablo diya sa bulaang sulatan. Juan 6, versikulo 32, so sa giingon diri ni Ginoong Kristo. Sa Kristo ta, ingon diri o. O si Jesus mingon kanila, sa pagkatinuod, ade, ginayaga-yaga igalig sa kay kaduha gyud no? Pa ni Kristo, sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo.
nga si Moises dili mao ang naghatag kaninyo niadtong tinapay nga gikan sa langit. Ang akong amahan mao ang naghatag kaninyo sa tinuod nga tinapay nga gikan sa langit. Mo kanay giingon diri sa balaang kasulatan, no? Ni kinsa ni Ginoong Kristo. Sa iba pasabot na ini. Kinsa nang tinapaya? Ato na makita diri sa ubos na. Sa 33 ingon tay, kaya ang tinapay sa Dios mao kadtong nanaog gikan sa langit o naghatag og kinabuhi ngadto sa kalibutan. Kinsa man siya? Bot pasabot diri sa balaang sulatan, no? So, sige nung sa Kristo. Tanawa ra pud sa gisulti diri sa 34 ingon diri sa 34 og sila miingon kaniya, Ginoo hatagi kami ingon diri ni anang tinapaya. Ingon diri sa balaang sulatan, Ginoo hatagi kami kanunay ni anang tinapaya. Unsa itubag ni Ginoong Kristo? Og si Jesus mitubag kanila, ako mao ang tinapay nga naghatag og kinabuhi. O tanawa. Siya nga ingon diri, moari kanako dili gutomon, kanindot anang gisulti diri sa balaang sulatan. Og siya nga mosalig kanako o dili uhawon. O mo na inindot nga pasalig ni Ginoong Kristo diri sa balaang kasulatan. Problema karon, tinuod ba yung kang nagsalig sa Ginoo? O kay nga nung daghan man ron doktrina nga mao lagi na. Imbis mo salig da sa Ginoo, nagsalig naman Ginoo. Ano man, kadaghan ka mamaagi kalibutan mahitungod sa kaluwasan. Gani kaluwasan nga pinaagis binuhatan ko no. Wa nang ipagsalig sa Ginoo. May kaluwasan, no? Bayran ay pastila na hindi Ginoo. Apoy kaluwasan pinaagis pundo. Kini yung karon o pagsikat ni kaluwasan ko no pinaagis. Wala gina. Mora man ang kasuguan o binuhatan. Di Ginoo. Pero ginapagpasalaag ng patinaghan ng tao karon limbungan ni gala igsoon. So tungod man gud na sa kining atong panahon karon nga grabeng paghitak na gini trabaho siya wa unsay giingon sa 1 Timoteo 4 o 1 ug ang espiritu sa tin-aw nga nagapahayag nga sa kaulahiang mga panahon adunay man miya gikan sa pagtuo tungod sa ilang pagtagad sa mga limbungon nga espiritu o mga turuan sa mga yawa. Muna na man yun. Kinsa ba kuno'y maluwas o nga na ang klaseng imong pagtupanudlo? O, wala di maluwas na ba? Nga naman. Asa may pagsalig na sa Ginoo? Ang kaluwasan nakatay dagang wali diri hitamo sa kaluwasan. O, di ta pa nang pareha ng uban kutlo bersikulo pag-expound pagduhar og bersikulo silpon human sumpayan na relihiyon ilang relihiyon sabay daot na itong mga tao pundokuan katawa pa pasahayang ipanghatag bersikulo pero tinlayo ara yung panabot o pida na kaingon ko grabe gini himo na magtagtaran sila pangwartan blag anak way mga pulos sikat ra ba po kay magsige magpangatawa o daghan po daw nailad ano man di man mabasa Biblia ko mao na naka problema di po maminaw unsay tinuod na gipangtudlo sa Biblia tungod kay wa po Biblia no na karon o na sa panahon karon tama ginang gisulti des Bible no kanang Mateo 7:14 sulod ka mo sikpit nga gaan kay jutay ra ang makakaplag ni ini mayo ta toy gala igsonan jutay na akad kuyo gitas ang jutay ang isulti sa Biblia so kini apa wali man muna nga
atong gipanghusgan unsay gipanudlo sa balaang kasulatan kay base na lang, no? Wa tabi palo. Ako di man ko kabalo luwas ang tao. Di man ko kabalo ginanangan di man ko Ginoo. Ang ako diri igo lang yung 2 months. Sulti sa balaang kasulatan iwali gyud ay mga balita ngadto sa tanang kabuhatan. Mo na ang muto mo na siya. Ang muto mo'y sangko yun na to sa kaluwasan. Daghang pagtuo karon sa kalibutan. Bantaw nimo wa yun tigin mo. Kada kong repironon yun nga naman. Sakto man ang isulti sa Biblia yun kung nainsak tulang ka diha. Kung naagin ka diha ng pagtuo, salamat yun kayo sa Ginoo. Pero wala. Pamalandungan yun na nimo. Nga naman. Di yun ka sangko nga tos kaluwasan ba? Daghang nagtudlo karon. Hitungod na salvation. Wa pa gyud nakatagamtam sa kinabuhing dayon. Ambot unsa na sa ila ng kinabuhing dayon? Wa day na siguro magsugod karon. Unta gisulti man sa balaang sulatan. So padayon ta diri sa unang notro, ingon diri. Bersikulo 12. Ingon diri. Ug kanila si Jesus misulti pag-usab nga nagaingon. Ako mo ang kahayag alang sa kalibutan. Ingon na ni gyud ta ikala igsuon. Siya nga magasunod kanako dili kayo magalakaw sa kangit-ngit. Kanindot ani uy. Hinunoa magabaton siya sa kahayag nga magahatag og kinabuhi. Kanindot ani sulti gyud ni Ginoo sa Kristo sa balaang kasulatan. No? Ako mo ang kahayag alang sa kalibutan. Karon ako gimungutana, unsa man kahayag sa inyo? Sila kandila man kay mao lagi. Aron ko nga mahayagan daw tong nangamatay, muna dagkutan. Di ko man na maayo. Karon panahon na pati daghanan nagamit ani kandila kay mao kunoy kayag. Ay mag-birthday butang ang kandila kay mao lagi na. Tuo-tuo wa kay klaro. Dili man na mo gisulti sa balaan nga kahayag oy. Balaang sulatan, dili na mo pagkabalaan. Kahayag galay sa si Ginoo sa Kristo. Dagko tag unsa man ning gibuhat sa Ginoo ang kahayag, di pa kontento ang tao ani, dakutan pag yun mo kanila bisag utong dako. Ay salit. Tao yung sabtong Diyos tao, sabi na siya, di man kontento ani gi. Mao lagi. Sa yung katawa sa tao na. Wa ginas Biblia. Wala na klase yung pagtuo. Gisulti diri. Giangkon yun siya gid ang kahayag. Dali kidi man pud mo sunod nga giingon nga diri sa balaang kasulatan. Siya nga magasunod kanako dili kay maglakaw sa kangit-ngit. Mo lagi na. Nas kangiog nga naman. Diri partikular na ini gipantudlo sa balaang kasulatan. Ay dakong grupo ron, why mga Biblia? Why mga Biblia? Sagaran yun. Pwede nagbato ng Biblia, tipas po kayo, ay grabing hungawa po klaseng pagtuo nga naman. Binuhatan lang yapon kay pinagis pagtuman sa mga kasuguan. Pasti lakin sabay maluwas na tao mo na yung estilos pagtuo. Wa na itong pag-anhin ni Ginoo sa Kristo nagpakatao. Nawala gid. Kaya may pagkawala gid. Iristo. Anang klaseng pagtuo. So, si Kristo, tiriyo, 1:12:44 miingon si Kristo. Og si Jesus misinggit og miingon siya nga mosalig kanako, mao lagi. Ano di man gid tao mosalig ni tao ani? Si Kristo na gid ni ingon riyo. Og si Jesus misinggit og miingon siya nga mosalig kanako, magasalig dili kanako kung dili kaniya nga mao ang nagpadala kanako. Muna sultis balaang sulatan. Ingano si Kristo. Wa dito padala samahan. Nampoy mapundok ron nga. Mo lagi usara. Pero sa Biblia, usa ka Dios
nagpadayag sa tulo ka persona. Klaro man ang gisulti sa balaang kasulatan. Ang bersikulo pero di man mao lagi atong topiko ron, adi lang sa ato na isgutan, no? Ang atong topiko ron mo ning pagtawag lagi, no? So, singgit yung taon si Kristo aros pagtawag. Oh, gani ako, ay akong sounds gani, alisdan ko ni kay pati hinaya na magwalay ko ng mga kalsada. Kompetensyaan man ko ng kanindag ko ron nga nagutugtog. Maka-provide ko anero no, nahi, luoy po na to, mutabang ganing, bulat tong Ginoo, ay, nabagoy balibaran ako, ano man, tungod kay, mga man, isultis bala ang sulatan yun, na may mga tao nga gamiton yun yung aron, mapadayon yung, mga lagi, ipantudlo diri sa bala ang sulatan, no? So, muna isulti yun dire sa Biblia, no? So, sa makatapos na, mabuha naman itong mensahe ron, pero, gini. Kay, sa iyo na naman kini, sabto ning, pagtawag sa Ginoo, ato lang yun, sabton. Juan 6:37, unsay giingon ni Kristo. Ang tanan nga ikahatag kanako, samahan mo ori gayud kanako. Og siya nga mo ori kanako, dili ko gayud igasalikpay. O, tanawa. Kamusta ako magkamduol sa Ginoo? Klaro. Kanang papangalagad nga way siguro di man na maoy sulti sa Biblia gyud kini ba insakto. So usa ka bersikulo basahon nato ipakapin ko ning isa karon diri sa libro sa Roma 8 bersikulo 30 nga kanayon dire sa 8:30 sa libro 1 og sila nga gibut-an niyang daan iya usab sila nga gitawag og sila nga iyang gitawag iya usab sila nga ginatarong. Og sila nga iyang gimatarong, iya usab sila nga gidala ngadto sa himaya. So ingon ani ang teaching sa Bible ligala igsoon, no? So regeneration kini pagkabago igala igsoon pagkamatarong isulti sa balaang sulatan. Justification, no? Kining mao lagi pagmatarong, no? Kini pagtawag kabaguhan man gini siya. Sure yun kay ngadto si Maya. Muna gisulti diri sa Biblia, no? Justification, regeneration, glorification. Agay ginato sidunggan ang Ginoo tungod kay ang Dios mo'y nagapanglihok na ining tanan. Ingon diri usbo na basa, og sila nga gibut-an niyang daan, iya usab sila nga gitawag. Og sila nga iyang gitawag, iya usab sila nga ginatarong. Og sila nga iyang gimatarong, iya usab sila nga gidala ngadto sa himaya. So salamat kayo ni ining tungtulan karon may tungod ni ining pagtawag higala igsoon. So si Kristo isulti gyud natin dito sa Juan 15 bersikulo 6 sa magatapos taning tat na atong pagtuon karon ingon si Ginoong Kristo dito sa 15 bersikulo 16. Kamo wala magpili kanako, ako mo'y nagpili kaninyo aron magpanlakaw kamo ug magpamunga kamo mga bunga nga molongtad. Unsa may bunga nga molongtad? Bunga nga molongtad yun. Nagapanglandong kanunay sinsay sa pulong ng Ginoo. Sa magatapos ta, ato patabang ni Mateo 24 bersikulo 35. Nga kanayon si Ginoong Kristo, mahanaw man ang langit ug ang yuta. Apan ang akong pulong dili kayo mamahanaw. Igala igsoon, kanus apang ka gusto makabanang iya sa pulong ng Ginoo. Kanus apa man. Importante nimo makabaton ka sa pulong sa Ginoo kay giingon na dito sa Mateo 4:4 sa gitintal sa Ginoong Kristo sa yawa. Ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi dili mabuhi usab sa matag pulong nga magawas baba sa Dios. So salamat kayo ning takna nga nagapamalanong ta sa buluhan ng mga pulong sa atong Ginoo. So kini inyong igala soon Pastor Edwin Gonzales mag-ingon kaninyo. Daghang salamat sa pag-igsuon ninyo kanako. Ang Diyos magapanalangin o salamat kayo nini higala o igsoon.